Welcome back mga kapuso, atong ibida karong buntaga ang duha ka mga Sugbuanon nga nanghawd sa managlahing pasulit. And we have with us this morning sa studio si Eliakim Book, ang nag-rank 2 sa Occupational Therapy Licensure Examination 2023 ug si Therese Orsal, rank 8 sa 2023 Nursing Licensure Examination. Good morning ninyo and welcome sa GMA Regional TV Live. Pakigreet ang ato ang mga kapuso viewers. Maayong buntag mga kapuso. Okay, first of all, unsay feeling ninyo pagkahibaw ninyo nga nalakip mo sa top 10? Una ta si Kang Okay. Eliakim. Sige, ako kay Murag, wala dyan ko ga-expect na posible ito mahitabo. And then, napakoy lang gibuhat and akong migo pa hindi ingon ako na, huy, top 2 ka. So like, Murag, na-shock pa sa guwa to. Wala kay ko ka-process na yun. So yeah, Murag, na-surprise dyan guwa to. Okay. Oh, si Therese, nasaan? For me po, same ka Eliakim nga like, ang niingon na gid nako is ang akong friend kay grabe to kalag ang katong PRC nga page at that time. Yes, more siya nag-sig crash. So mo to siya niingon na sila nga kanang natap notcher ka adjud unta ko nito go screenshot sa. Pero boma to pagkita nako of course nakahilak gyud. Balita din ni mama, everyone sa balay. So na happy jud nga naka-top gyud town. Wala nakapasar ni top yun. Top pag yun. Yes, Si bonus preparations yun. ninyo para sa examination. For me is, of course, nag-review center ko sa Arira sa Sugbo ka ng sa SLRC. And then, of course, katong tinudlo sa Velez, need jud og support system, sigtuon, sigbasa. Pero of course, mag-enjoy gyud kay usahay, if di na jud makaytuon, maundang gyud ko. Pahuway gyud gyapon. Find time for myself gyapon at the same time. How about si Eliakim? Ako, sir, kay pasalamaton jud ko sa Gold Rank, amo ang review center and to the Velez College family na nisuporta namo. And I think ang pinaka-importante sa akong preparasyon kay pag-ampo, salig sa kagalingon ug tug gyud, dili gyud siya dapat mawala. Dapat jud ka matug og tarong. So mo di gyud pagka magpawahi og tingkatog na gyud. Oh, so sige jud kog kalit sa review center kay taas kay ako tug. So, importante gyud ang Papawi gyud. saktong pahuway. Pero nganong kini nga mga kurso ang inyong gipili? Were you influenced by family member ninyo? Sa ako, kay ako ang kuya, kay OT sad. At first, okay. wala dyan ko kibaw unsa na siya. Pero ako lang gisudlan, gisuwayan. Sunod-sunod But then, yeah, pag internship nako, na-discover nako na it's a really beautiful profession na makatabang mi sa mga bata na lahi-lahi o kinahanglan. Okay, same question also for Therese. And for me, actually, daghan na mig nurses sa among family. And di unta ako mag-nursing, but then I realized nga, wala gilaing profession nga murag mo fit sa ako. And during sa duties, murag, ma-fall in love or gid ka sa kanang sa course and sa profession na gid. Ana ra gid ma-realize. When you were studying theories, murag naabot ang panahon sa pandemya. How was it like? Wala ba na murag nakapa-discourage nimo nga murag ang hazardos, ang risgo sa trabaho sa imong umaabot nga profession? Hadlok sad siya and cool ba kay grabe kay itong mga news nga like mga makuan jud kinabuhi jud taon ng mga healthcare workers nato. Pero once naka-duty nako as a student nurse, di na ko maghuna-huna nga like unsa ning sakita sa pasyente. Ang ako lang jud is ang safety niya ug unsa ako mabuhat nga makatabang sa iya nga comfortable siya sa iyang stay sa hospital. Yes, mo to siya. Okay, same question also. So ako, miss, vulnerable man ang population usually ang mo encounter because we cater children with different disabilities and mga bata pa gyud and kato pandemic. So during duties sa mo internship, we had to be very extra careful. Dapat mag-mask gyud sa ubang centers kay dapat sad mag-PPE when kanang giving interventions to kids. Kining inyong mga kurso mo yun ni mga in demand abroad. Tinood. Any plans? Karon, especially nga mga nag-top raw mo. For now, for me is work sa jud ko here kay para at least maka-give back sa kanang ari sa Sugbo and also maybe pohon sa academe pod nga ako mo teach pohon. Yes. Nice. How about you, Eliakim? Sa ako, sir, kay kana murag on the process sad of applying sa academe kay murag ganahan sa gumugtudlo and then plano nako kay arirasag ko kay mas daghan ang kinahanglan diri kaysa naa sa gawas kay gamay ra jud kaayo mi. Tinood. Para sa mga nagtan-aw nato karon siguro daghang gusto makakuha og mga advice or tips from you. Hatagi ko no sila ginagbay lang ang mga study tips unsay ang ayang buhaton magpreparar sila sa ilang mga examinations umaabot.
Sa ako kay murag nadyo ko'y duha ka main tips na mahatag bisag kinsa. First is active recall. So unsa na mao gina ang pasabot niya. So mo basa ka, pause, hinumduman nimo unsa imong gibasa and imong hunahuna nagatudlo ka kay para nako if makatudlo ka sa usa ka tawo mapasabot nimo kas pasabot ana nasabtan nimo ang Nasabtan mo. topic. That's nice. And ang next kay repetition lang gyud. Repetition is key to mastery. And for me good since especially sa katong mga shorter og attention span like me kay ang ko jung i-use is ang Pomodoro method, so like i-divide lang ang time nimo and nakay breaks for yourself kay if i-prolong nimo kay maglisod jud og recall. So mo na for me especially those nga shorter og attention span. Yeah. Nindot na siya nga Nindot na mga ba? kuano Oo. kay lain-lain man gud og Oo. style, matag estudyante. Depende man na sa estudyante. Oo. Oo. So mga kapuso nang hinaot mi nga nakakuha ka mong ideya gikan nila ni Eliakim og ni Therese. Thank you so much for joining us this morning. Thank you. Ug mga kapuso, mubalik pa ang GMA Regional TV Live.